Pinoy ta ay kataranta. Iyan po lang ang imong kabalaka. Inubanan sinabangay susat usa. Kay kita tanan na apektuhan ni ining bayrusa. Yeah! Asa to padung do? Sa Vlogger. Pasti ta ano asa ko padung vlogger ko. Hi! Hi vlog! Welcome to my guys! Gago! Wash out. Di mo sakay si Kiki Agtuman. Shower out to Lekon! Shower out ko ni do. Ato! Loyang to si Jim ha? Loy! Nandiin mo ka. Ay, daga. Pagmotor mo! Ya, mapis-lap ya. Di Puno. Ay palit tayo te. Di nga na po para kang kuan ba? Nga na po son. Nga na son la. Ay bilang ka dong dito. Bilang ka na. Bali. Iba ka mo pre. Yan kana. Aga. Hawaii. Dagat eh. Ingat ka ba? Ma! Ano ulit? Ha? Ha? Titik lagi nak. Ano siya? Jellyfish? Wow! Hello mga idol. Dami karon sa Kalapi. Kasi na jellyfish ni ma. Kuan day kanang layo kayog tubig. Kasi tawag kaning kuan ma? Punas. Mo jo. Kinsiyo. Oh nga na. Naison? Naa. Dakag jellyfish no? Kami isang buwan. Asa ni nga jellyfish? Yan na. Murag starfish na. Makapasok gyapon na? Di ma, nakuha ni. Kana? Ha? Di na ma. Ito na ma. Starfish. Starfish na. Star buwad. Jellyfish na yung mga idol eh. Hadlok liguan. Maraming jellyfish. Yung tubig. Ha?
Ke. Di ta kalago te, ke. Dagan layo man ke. Di na mo sugot. Ha? Di na mo sugot. Kuan. Ano basa na yan kuan. Ta. Pag una gisa, nahas ko no. Asa? Ayo, dado dia. Dado, wado. Hintuan niya dado butang isda ba. Man. No. Oo kana, makauna na. Oh, dada kani. Duk-dukon pa na dado. Duk-dukon pa na. Ha? Mga ano na siya? Dia oh. Asa? Ha? Nya, pag. Sus, kalayo sa tubig. Pero unsa ni ulasa mo balik nga ni day? Daghan. Ha? Ito na gasa ron. Alas 10. Dong pa ka? Duyang litson ay, kalabira na. Di ka maligo, day. Maligo man. Maginis sa kadaan? Yeah. Check. Check. Lugay po mahunas noon. Ay si tawag. Wow. Di mo klaro mo? Dapat man eh, way tubig. Hello ma. Kaning gidungan mo mga idol, no? Kuan din eh, kanang sa Kalapi, sa Job. Job. Pero unsa pa nimi makaliguan ni mga idol kay ayo pa yung tubig. Kaya dilipis labat eh. Ha? Aman? Aka na. Pero malayo ra man mo dagal tubig. Pinhakusan na mga kapilit. Ha? Murag plaza na. Plaza. Lah jelipis. Ay tagay na bagay sina jelipis. Taptan ang tutiin. Hmm? Dapat tayo dong to. Sa. Poti. Ya. Sa dagat. Oh. Oh. Kamu na. Kalau mana hapdos na. Sudah ya tanaw ng tuduma. Mga service. Ay, kalayo. Direk, di mo layo ha. Ay kalayo long. Ay BJ. Ay. Ay. Long.
Fish eh, lauma naman eh. Si Do to layo Do. Pera, ayo mo dong at taman kini tuyom dagan. Tuyom, Jerome. Tuyom. Tuyom. Ay, madagang tusok mo? Ha? Ay, Dali. pag tinilong. Dili. Basta tuyom. Ay, pag tinilong. Maman, Tuyom. kita ba? Tuyom lagi. Ayaw. Aduh, dali. Ay, sigla. Ha? Na? Dali ba? Saman? Sus, kadang aku zoom. Kok kayo? Oh, Pagpantay kini tuyom manoy. Jerek. Ay, gara jerek kay dagan tuyom. Pakita yung mayang. Di ka na, pang mo dahil. Ha? Sako, may ikot nila. Kanang makaon. Ang Serena. Kami istan. Uy ko. Nalagi, tuyom lagi. Di, panas ko. Okay na? Chloe, pangagda ba? Ginira. Uy, saan mo kita mala? Luma, anak. Ano naman? Sino makaon? Sino makaon? Isda. Ha? Laom no, tiglom no. Ito, pakita mo na. Ha? Makaon nga. Ayan, ubo yan. Hello.
Ha? Nagagmay? Ayaw sa'yo mo sinasa? Net. Donet. Ha? Na? Tatag dito. Makaon din ang anak dahil. Langsung wake. Kalau buat tuyul mo, zoom na ba? Udah gak buah-buah. What's up? What's up? What's up? Aray, mangrove, pa-picture diri ha, pa-review aray mangrove. Baby shark. Ha? Shout out kay Do. Murag mo baby shark. Picture aray kong. Kong. Pure ka ba kong? Sap. Ini Raya. Ya, ini udah. Ayo ya, fisik. Ayo, apa ya? Halo? Wow. Waki emang udah makaon. Oke. Itu bang. Mama, tunggu. Sugaya pumbai ke kuana. Jadi natakan bukit sakta. Kami niligo. Itu bang. Buit aku. Dali na ya. Balik sa taya. Kung may taas tubig ya. Ya. Sa ating stand. Nason, hapon. Dugay, balik sa tubig. Dugay, wak na ano. Ngani pa? Unsa pa ni hapon pa? Unsa pa hapon? Karo sero. Dusin no sir? Halo. Dos. Terus Kina kita map. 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 Star. ya kok baik. Kawan. Oh. Makaon nga ni di ay.
Ha? Sana ilawon. Wala na mapunduhan na nagtaob. Idiw. Nagunas mabili. Sa kay istorya ng sige kaginom. Bao. Lupuga pa mo, di ko pa imnon ninjo. Tingnan ko ninjo ba? Dili ka sa kanang arke may buwan. Lasa mo mga lubong. Ayo, gubiyan na. Vlog na kan? Hi, welcome to my vlog. Gago. Hi guys. Hi vlog. Welcome to my guys. This is Drinker Speaking. What? Yawa, mantap bay, nalain bay. Korek ko. Sa buko. Hi guys. Please subscribe my YouTube channel. Channel YouTube. Sorry, it's DJ.